Sa kainit sa adlaw, ibabaw sa suba sa Nile, sa lungsod sa Alexandria, usa ka bata nga babay ang natawo niadtong 69 BC. Ang iyang ngalan mao si Cleopatra Sibin Philopator, ang anak sa hari nga si Ptolemy XII Auletes, usa ka Griego nga naghari sa Ehipto human sa pagkabungkag sa imperyo ni Alexander the Great. Bisan tinuod siya Ehiptohanon sa ngalan, Griego ang dugo ni Cleopatra, apan lahi siya sa tanang hari sa iyang kaliwatan. Nakakat-on siya sa tibuok pinulungan sa iyang katawhan. Ang wikang Ehipto, samtang ang ubang hari nagpuyo lang sa kaluhuan ug kalipay. Siya nakikuban sa mga magtutudlo, magbasa sa mga balak ug makigpulong sa mga tao sa merkado. Dugang pa, si Cleopatra maalamon mangahas ug talagsaon sa kaiso. Dili lang siya magamit sa iyang kaanyag, mas labaw pa niya gigamit ang iyang utok ug pulong aron makabot ang gahom. Sa pagkamatay sa iyang amahan, si Cleopatra gitudlo nga maghari kauban sa iyang manghud nga lalaki, si Ptolemy XIII, nga labing bata pa. Sa balaod sa ilang dinastiya, ang mga igsuon kasagaran magminyo aron magpadayon ang dugo sa hari. Apan ang mga tagapayo sa iyang manghud, labi na ang gahumon nga si Potinos. Nasina sa abilidad ni Cleopatra. Gipaikyas nila siya, gipalagpot gikan sa Alexandria o gikuha nila ang trono alang sa bata nga hari. Wala si Cleopatra mosurinder. Sa daplin sa disyerto, gitigom niya ang iyang mga kasundaluhan ug nagplano sa usa ka madaugong pagbalik. Apan kinahanglan siya og usa ka kusgan nga aliado. Niadtong 48 BC, ang dakilang Romanong general nga si Julius Caesar miabot sa Ehipto. Siya nagsunod sa iyang kaaway nga si Pompey, nga gipatay sa mga tawo ni Ptolemy. Si Caesar nasuko sa kasaypanan sa mga Ehiptohanon ug dinhi gisugdan ang usa sa labing bantog nga mga panagtagbo sa kasaysayan. Si Cleopatra karon usa ka binilanggo nga prinsesa. Nakasulod patago sa palasyo. Ang istorya nagsulti nga giputos siya sa usa ka banig o karpet o gidala sa kwarto ni Caesar. Pag-abli ni Caesar, nahulog gikan sa banig ang reyna nga nagdanag sa iyang kahayag. O gikan ni adto na puno sa kahibulungan ang Romanong general. Gidawat ni Caesar ang iyang panig ug sa gubat sa Nile napildi nila si Ptolemy XIII nga namatay sa suba sa Nile. Si Cleopatra mibalik sa trono karong kauban ang iyang gamay nga igsuon nga si Ptolemy XIV o gisugdan niya pag-usab ang kalipay sa Ehipto. Ang ilang panag-uban ni Caesar nahimong gugma o alyansa. Si Cleopatra nanganak og anak nga lalaki, si Caesarion, kung Ptolemy XV, nga giingon anak ni Julius Caesar. Samtang nagpuyo si Caesar sa Roma, si Cleopatra mibisita ngadto didto. Ang mga tao sa Roma nalingaw ug nahadlok. Kay wala pa sila kakita og reyna nga ingon anak ka maanyag, maalamon ug misteryoso. Si Cleopatra nagsulob sa mga bulawan ug sida, nagsakay sa karwahe, nga gipalibutan sa mga alipin, ug daw usa ka diyosa nga naglakaw sa yuta.
Apan wala madugay ang ilang kalipay niadtong 44 BC. Si Julius Caesar gipatay sa Senado sa Roma. Si Cleopatra mipauli nagubot ang kasing-kasing ug puno sa kahadlok. Nawala ang iyang bantugan nga kauban ug karon nagulat na usab ang mga kaaway. Human sa kamatayon ni Caesar, nagbahin ang Roma sa tulo ka magpuno. Si Octavian ang umaabot nga Emperor Augustus, si Mark Antony o Lepidus. Si Mark Antony usa ka maisugong general nga suod ni Caesar, napadala sa sidlakang bahin sa imperyo ug didto sa Alexandria siya ug si Cleopatra nagkita. Si Cleopatra mibutang og dula nga dili malimtan. Sa usa ka gabii miabot siya sa usa ka barko nga gipaadornuhan sa bulawan ug mga insenso. Ug siya nagsulob og sapot nga sama sa diyosa Aphrodite. Si Antony nahulog dayon sa iyang kasing-kasing. Ang ilang gugma nasugdan sa kalayo. Si Antony nagpuyo sa Ehipto uban ni Cleopatra. Ug silang duha naghiusa sa gugma ug gahom. Nanganak sila og tulo ka anak. Si Cleopatra nga naglaom nga pinaagi kang Antony, mahiusa niya pag-usab ang Roma ug Ehipto ubos sa iyang impluwensya. Apan sa Roma, si Octavian nagbantay. Gigamit niya ang ilang relasyon aron akusahan si Antony nga tinalikdan sa Roma tungod sa usa ka reyna sa mga langyaw. Niadtong 31 BC, ang tibuok kalibutan nagtan-aw sa gubat sa Actium, ang dako nga panagsangka tali ni Octavian ug sa mga puwersa ni Antony ug Cleopatra. Sa baybayon sa Greece, ang mga barko ni Cleopatra ug Antony nakig-away sa hukbong dagat ni Octavian. Apan sa tunga sa gubat, si Cleopatra tungod sa kahadlok ug diskarte mibalik sa iyang barko ug midagan. Si Antony nga nahigugma pag-ayo, misunod kaniya ug gibiyaan ang gubat. Nadaog si Octavian ang gahom sa Roma milapad. Og si Antony ug Cleopatra mibalik sa Ehipto aron manamilit sa ilang katapusan. Sa Alexandria, si Cleopatra nagtukod og gamay nga palasyo ug naghulat sa atake sa Roma. Sa iyang kasing-kasing, kabalo siya nga ang ilang katapusan duol na. Pag-abot sa mga kasundaluhan ni Octavian, si Antony gisultihan nga si Cleopatra namatay na. Sa kasakit, gidunggab niya ang iyang kaugalingon apan sa iyang katapusan nga ginhawa. Gisulti siya nga buhi pa ang iyang reyna. Gipadala siya sa kwarto ni Cleopatra ug sa iyang mga bukton namatay si Antony nga nagtan-aw sa mata sa iyang hinigugma. Si Cleopatra gibihag ni Octavian apan wala siya gusto nga ipahimong ulipon sa Roma. Sa iyang katapusan nga plano, nagpasulod siya og usa ka aspis sa iyang sulod ug nagpakagat niini aron matapos ang iyang kinabuhi nga puno sa kahimayaan ug kasakit. Niadtong 30 BC, namatay si Cleopatra sa edad nga 39. Si Octavian nahimong Emperor Augustus ug ang Ehipto nahimong kabahin sa imperyo sa Roma. Bisan pa sa iyang kamatayon, si Cleopatra nagpabilin nga simbolo sa kababayen-an nga adunay gahom, kaalam ug misteryo. Siya mao ang katapusan nga reyna sa Ehipto ug ang katapusang tinigom sa kadungganan sa karaang kalibutan. Gipasigarbo siya sa daghang kultura, sa literatura, gihimo siyang diyosa sa gugma ug intriga. Sa sinema,
gihulagway siya ni Elizabeth Taylor nga nagpasidlak sa iyang kahayag sa modernong panahon. Ug sa kasaysayan, siya nagpabilin nga babay nga nakig-atbang sa kalibutan nga puno sa mga lalaki ug napugos silang mutahod kaniya. Ang sugilano ni Cleopatra dili lang bahin sa gugma, pahandi ug gahom. Kini panumduman nga ang kaalam ug kaisog mahimong labi pa sa kababayen-an ug pagkahari. Siya nagpuyo ug namatay alang sa iyang nasod, ug bisan pa sa iyang mga sala ug sayop, ang iyang ngalan nagpabilin hangtod karon.